Live report. Suspinsohon ni Mayor Cindy Chan ang face-to-face classes sa tanang level sa public ug private schools sa Dakbayan sa Lapu-Lapu karong umaabot adlaw nga Miyerkules, Enero 28. Kini gumikan sa ipahigayon nga Association of Southeast Asian Nation kan ASEAN Tourism Forum 2026 kay ipahigayon sa maong Dakbayan. Ang suspensyon sa classes aron dili manggawas ang mga tinunaan paingon sa eskwelahan og malikayan ang problema sa traffic og alang usab sa seguridad sa ASEAN dignitaries nga motambong sa maong forum. Ang may redugang nga walay labot sa pagsuspenso sa klase ang mga tunghaan nga nimutang sa isla sa Ulango ug laing tulo pa ka mga isla sanglit walay traffic sa ilang lugar ug dili usab moabot ang kalihukan sa ASEAN. Para sa itong magkatropa nga mga kalalikinan kinsa na problema na sa lawas ng kalipay karon magkatropa di na kana nga ikabalaka kumikan kay ang Turbo Dietary Food Supplement for Men mapalit na kini sa inyong mga suking butika kay sa Turbo wagas ang lakas alang sa nagihusay Pilipino para sa Pilipinas kini certified turbo user katropang Philip Serrano XFM News. XFM report.